Tag mga gison ko diha ni Kristo. Sa itong Ebanghelyo, gilarawan nga dunay duha ka tawo nga naglakaw. Kining duha ka tawo mga disipulo, mga tinun-an ni Kristo. Naglakaw sila padulong sa Emmaus. Ug samtang naglakaw sila, nagsugilon sila. Nagsultihanay sila may tungod sa mga panghitabo. Ug labing siguro, nagsultihanay sila sa ilang mga gibati. Nagpadayagay sila sa ilang gibati. Siguro nakaingon sila nga, naon sa banoon, nga ang tao nga itong gisaligan nga muluwas sa Israel, namatay man hinuon, magunsa na malang kita niini. Kung atong imaginon, ang ilang gibati, labing siguro gibati nila ang tumang gaguol. Kaya namatay ang ilang gisaligan nga manluluwas. Siguro gibati nila ang pagkadesperado, nadismaya sila, nasuko sila sa mga nagpatay kang Hesus, ug siguro nahadlok sila, kikinsa naman lang unya ang mulaban kanila ug muluwas kanila. Ug siguro daghang pa mga pagbati nga nagkasagol-sagol sulod silang kasing-kasing. Ug mao tingali ni rason nga nung wala na sila makaila kang Kristo, nga dito dahil si Kristo uban kanila sa pagpanglakaw. Tungod kang ilang mga mata natabunan sa ilang mga gibati. Ang ilang mga mata natabunan sa ilang pagbati. Kahadlok, kasuko, kaguol, unsa pa na diha nga mga pagbati. Mga igsuon, usahay baya sa itong kinabuhi. Kung doon na tayo mga pagbati nga sama ni ini, kahadlok, kasuko, kahiubos, kalisod, pagdumot, usahay mo niya makapasagabal sa atong mata nga makakita sa kamatuuran. Usahay, kung doon na tayo mga pagbati nga sama ni ini, mao ni rason anong dili na to masinati ang presensya sa Ginoo nga siya dahi uban kanato. Usahay makalimtan na to ang Ginoo. Tungod kay focus na ta sa unsay mga dili maayo nga tong gihambin sulod sa tong kasing-kasing. Kanunay nakita mo focus pagtan-aw sa unsay atong mga gibati. Ug siguro ning panahon sa krisis tungod sa coronavirus, gibati usab kita og kahadlok, gibati kita og kahingawa, gibati kita og kalaay. Laem zuning anhar atas balay, di takagawas. Gibati siguro na to ang kalisod. Gibati siguro sa uban ang kayubos. Gani, doon ako yung nadunggan nga mga istorya, ang uban hiubos kay wa kuno sila maapili, ug hatag, ug hinabang. Doon ay uban nga nasuko, kay wala kuno sila maapil, ug hatag sa amelioration. Daghang pa mga pagbati nga itong gibati karon tungod sa coronavirus. So kung doon na tayo mga pagbati nga sama ni ini, dili unta kini makapabuta sa atong mga mata nga makita sa kamatuuran. Nagsuon, usahay, ang mensahe sa Ginoo, ipaagi nining maong mga pagbati. Imbes nga magtan-aw ta sa unsay atong gibati, nga mga kahadlok, kasuko, kahiubos, kahingawa, adto hinong kita mo tan-aw sa gawas. Dili ta mo focus sa pagtan-aw padung sa sulod. Adto ta mo tan-aw padung sa gawas. Atong tan-awon ang mga maayong panghitabo sa itong kinabuhi, imbes nga mag-focus ta sa mga dili maayo. Atong tan-awon ang mga maayong butang nga gihatag sa Ginoo nga kanato. Ug labaw sa tanan, atong tan-awon ang Ginoo. Usahay, ang mensahe sa Ginoo ipaagi sa itong mga luha. Ang mensahe sa Ginoo ipaagi sa itong mga kasakit. Ang mensahe sa Ginoo ipaagi sa mga pagbati ng mga kahadlok, kahiubos, kasakit. Muna, kung doon naman tayo manggibati nga sama ni karon, ato po tanong itong kagalingon siguro, unsa may mensahe sa Ginoo kaha alang kanato. Atong humduman, ang atong Ebanghelyo nagpahinumdum kanato nga si Kristo naglakaw gayud uban kanato. Wala kita biya.
Siguro kita lang ang dili makarecognize sa Ginoo tungod lagi sa daghang mga babag ug sagabal sa atong pagtan-aw kaniya. Muna nga migsuon, atong numduman kanunay, nga ang Ginoo nabanhaw, apan wala siya mobiya kanato. Dili kita mopagawa sa paglaom, dili kita mopadaog sa itong kahadlok, kasuko, kahingawa, kay ubos, tungkol kay ang Ginoo nabanhaw. Padayon ta sa pagsinati sa iyang presensya nganhi kanato. Padayon ta sa paglakaw sa itong kinabuhi, taliwala sa atong mga pagsuway, mga pag-antos, uban ang Ginoo. Padayon ta sa pagpanaw, uban ang Ginoo. Padayon ta sa pagpangita kaniya, kay siya ana alang kanunay sa atong kiliran. Hinaot po ta mga igsoon.